Biseta, karon first vlog or moto vlog na mo. Wala lay mic ako ang action cam kay wala pa ko adapter. Na akong mangod diri Kauban ako. Ako ang ZX25R, yahang CF Moto. Tumo ni stata. Tayo pa kayo. So diri na ko yung mount. Sa akong helmet na po yung mount diri pero ang mounting na ako nasa ko ang monopod nasa ko likod. So, dito lang na to siya i-unsa. So, moto, let's start. Morning. Nahugaw na po. Nahugaw na po order. Bravo Karon mag-stop over lang magpagas pa ka. Dito. Dito na magpalit sa tag mainom. So ano na lang guys, change plan. Ay pagka 1 week, nauran lagi, itay kayo. Lakat ya.
diri karon. Unahan lang sa Laak. Wala to, nag-ride lang mi. Supposed to be na namin sa Laak karon. Nag-joy sa sa ilang festival. Pero wala. Naabot may diri to. Hydration stop. Sa mga motor. Actually, gwapo kayo nagyanan diri Enjoy. Nagalagpat to. Sometimes na sa corner but no. Okay na. Basta ka? Ha? Basta? Naipit? Asa? Tusok? Asa? Tusok? Ha? Bato? Nadugo? Madunggan pa ko ninyo, morning Laak, diri commercial building ni. Morning ang public market diri kaya kay katong simbahan diri lang